Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Naluoy kong na LV, oy, ang gipapauli. Gipapahuay na ako kay pila di ito kagabiing namuwaw din is carbon kay wa Miss Day Carla. Oh, ni ano man lagi ka? Aloy, Pero, wa man lagi ko kita Inday Carla. nindot kig tingog ni Dinsyo, eh. Magtalikod ka sige ha. Mas nindot paminaw ni mo Angela, tingog pagtarong ko. da. No, mula kita nakikistorya gwapo ani. Ako misang ibiyahan dito sa kistihan na mong pensionahos kay ako'y mabunog atong babayhan na. Talikod ko ha. Ha? Tingog, sige tingog. Sa ato pa, Aloy, lota. siya lang ang tuwa dito karon. Ay, kanindo. Unsa ka pension house? Ha, Angela? Sa may... ay, di madi ipanabi kay secret man, confidential. Sige na, good Angela. Sultihan ako kung asa siya. Ay, di lagi. Di lagi mahal mong isulti ni Bisan Kinsa. Ingon si DLV. Ay, masa man nagkikuot ni mo? Oh, Nanikuot mo na si 500. Ato bangon. Ha? Hoy! 500! mm. Di man ipasulti dong. Ah, punta na ko 500. Ah, Yeah. siya ba? Much money maday ka din, Joy. Nga, nag-driver bodyguard ka na? Pero, ay nagpapuni ha? Ha? Kaya sobra na ko dre, para palit lang nig bouquet of flowers o chocolates. Ala, Sa ko oy. pabisita o niya Inday Carla. Hello, eh. Sige na. Hain si Inday Carla karon. Sulti na Ha, ko. Angela? Hain? Yes, I made it. Di ko ka-imagine nga nakaya na ako ang tanan. Yes! Success! Nakahimo gid ko. Nakahuman gid ko. Nalimpyuhan ko na siya. O natrapuhan ko ang tibuok kanyang kalawas nga way laktaw. Kalain sa kong gibati. Uy, nga nagtrapo niya from head to foot. Mura man ko gikabuhi. This is crazy na gyud, but it's true. Nakahikap ko sa tanang party sa iyang kalawasan. Kumotso gyud niya og lawas, uy. Kabus-ok gyud sa iyang dugan. Ug kagwapo gyud ay niya og padulaan. Ay! Nakilig gyud ko. Taysa, unsa may sunod kong buhaton aning hubo na niyang lawas? Unsa may ipuli kog sulob ani niya nga napuno masuka tong gihubo na ko niyang sinina. Ahos to, kining budget. Mao sa niya ako itabon sa hubo niyang lawas. Pero sa dili ko pa siya bulan, pagaksas ako sa hubo mong lawas, Lloydie ha. Obros Reyes ka ba, o Derek? Kaya nga lang, Derek, man ang nabasahan ko sa newspaper nga mao'y kaslon. Apan ikaw ang dito nga kaslon unta. Ay, whatever, kung unsa og kinsa ka. Ang importante karon, naniya ka na sa akong atupangan. Ang man of my dreams, ang guwapo, macho, ug lapaw sa tanan, tato. At least, ako ka sa usa ka gabi. Magdug ta karon, Lloydie, ha? Ay, I can't believe this. Ako ka karon, Lloydie, ha? Ako ka. Tinood ka ba din siyo? Asa ko tuon nimo. Tinood ka nga. Gisultihan ka sa bayot nga si Anghela kung hain ka doon ang imong day Carla. O lagi. Pero, paslakan ako uba ba, Angela? Ha? Usay, gipaslakan ba din siyo? Sa pagkaon, ha? Usa ka libo. Kagamay. Sige gamay. Kadako na itong sa kalibo para bayad lang pagpatugan niya sa nimutagan karon ni Carla. Dako na nimo sa kalibo? Kung kumuto na nimo be, og mo ipaslak sa baba atong bayot nga. Dako na ba kitong baba? Sa pwede buyag lang. Wa na oy, lamyo na nang sa kalibo oy.
Hanggaw juga ikasulti ba istoy. Bisa kung saan, hanggaw juga. Ako unsa man di ay. Ingon mo kung gipaslakan mo ko sa kalibo ang baba atong bayot nga si Anghila. Way lami istoy, way lami. Minaw, Unsa man? nibalik ko din eh. Kaya may tuyo ko nimo. Ha? Unsa man na bay? Uma sa nato ng imong puhunan sa banibi. Ha? May gidangat ron. Sige na bay, iwan ko kwarta diri. Upalit ko buwak og chocolates para nagbisita na ko ni Carla inig buntos sa'yo. Di ba, mas romantic nga inigsidlak sa ari adlaw, pungpong sumabuwak ang musugat niya sa kabuntagon with matching chocolates. Baya, ano? Grabe na ginang gugmaha, no? Mangutang na lang gud ka, tungod anang gugmaha. Sige na goodbye. Gisam tayo na ko, nagswilo na ko. Sige na bay, human ako ba? Kuyog ko. Ha? Kuyog ko, palit og buwak. Saba niya eh. Lagi! Kuyugan ti ka. Kuyugan ti ka nga mo palit og buwak parang day Carla nimo. Arong pilihan sa ko nimo buwak sa patay. Dili na, oy! Dili na! Dili na, oy. Buwak sa patay gutaon. Adto na tong higayon na, oy. Karon, kailan ako kung unsay buwak sa patay o dili. Dili na ko mahilad. Og kuyog sag ko. Inig-adto nimo ni day Carla nimo day Baydensyo. Kay, baka man ko. Ako may kaskas sa gitara. Dang harana ba? Ug unya, mga habang tagbarong o ka Amerikana ron, mas formal gid ang atong pagpamisita. Unsa? Kagastor ba ng pagpamisita oy ba istoy? Gusto mo yung ka og best good para sa imong day Carla nga ikaw ra gyud gigapahan. Kanya. Naasa pa ka nimo kasuka na. Sige na, kuyog na lagi ko. Sige. Kuyog ka. Yes! Si Angela, bayot mo din nagbantay sa kayo kaya ni Ma'am Elvira? Nauli na day ni sila o gatong Carla gikang na makasyon sa Boracay. Dulon ko ganibi. Angela! Ay! Ay! Saan to? Mura mo ang anghel tingog ka. Kisam tinisan pitsabalaan na kong pangan. Ay! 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 Ito giluk ano eh. Unsa mo nang bisap bigal sa kong lubot. Ay, mga gitos pa na kong lubot. Iduot! Iduot! Kisam ni. Kagiluk ano ay. Unsa mo nang di ko kasi kong lubot. Unsa man ni. Ay! Mura mo ni gahi. Hapakutay noon, di kang indala na kong batuta ron. Uy! Makaila jud kang batuta tong akong gikuwit sa imong lubot. Uy, hala! Batuta dito! Oh, batuta! Uy, abi na ko sa tugahi, uy! Uy, hala! Uy, Santo! Benny Santo! Ikaw mo din eh! Uy, abi na ko mauna itong imo, Santo! Batuta dito! Ayaw ko lingaw-lingawing bayuta ka. Asa naman ang amiga nimong putot? Tuklo-tuklo ko magkagsinultihan, Santo, eh? Muna mong kagkakaan, tuklo-tuklo. Putot! Ay, si na Carla! Kinsa pa man di ay. Tuklo. Dugay na lang kung nagtano daning karbon. Ah. Wala pa ko ilaing nakitang. Tuklo-tuklo. Masinalo pa niya. Tuklo-tuklo siya sinultihan eh. Kanino, di ba santo eh? Uy, sa makaw na lagi panaway sa. Unsa? O na. Mursa ko sa imong hait da. Kung magsungkod ka ng imong batuta, no? O ka ng tuon imong kamot ang imong paguniton. Muragi mong number 10. Unsay number 10? Tuklo-tuklo ay. Number G is good. Number 1 ang imong sungkod. O niya, ang imong kamubo. Ang imong kalingin sa lawas. Musag 0. Muna, marabog number 10. Huwag ang imong sungkod. Anin doon din magtingog santo. Ay, tuklo-tuklo lang. Pero, huwag ang wali mong kamot imong pagunito, no? Marabog number 1. 0 o 1. Gilkuliko man lang kunimo istorya bayuta ka. Tuklo. Sige, padayon. Padayon tuklo. Nindot paminahon tuklo. Sige. Hay na si Carla. Nansika na. Kaya ko ba Sekreto, tigpaniid sa mga pulis. Pulis. Kanito paminahon ni mo. Muna siyang kagkakaw eh. Maya, no? Ikaw rin sekreto, tigpaniid nga. Itong anak ko, no? Asit man ko sa mga pulis. Kakulba, good. Maba.
maong tugan na kunhain si Carla karon. Tuklo. Kanindot pa minaw. Talagsaon ka man santo. Kining santo, bining santo. Bernes santo. Pila bigihatan sa mga pulis nimo sa imong pagkaasit? Wala pa. Wala pa. Mapapsid da. Kung mao ka na, niya ako 1,000. Ha? Usa ka libo? Siga biya matas tuklo. Nakakita sa 1,000, no? Pasiuna ko ng bayad nimo sa imong pagkaasit nako. Ha? Na, ito na. Ari ka mag-asit na ako. Ikay balita na ako kung mabalik to mga pulis ka magsukit-sukit kung hain si Carla. Kasabot? Aw, kasabot kaayo. Basta na ay usa ka libo. Nadritso man. Naong biyan mo santo Murigin kag kwarta. Maayo pa bitaw ang akong naong kay murag kwarta. Pero ang kwarta wala jud naong nako. At talagi, og kana naman lang ganing naungan nimo ang ibutang sa kwarta santo. Di na ko mo gunit og kwarta bisan tibok pa 2,000. Ay, kalabas ako. Ay, kasus, kahit sadlaw nga nilusot sa kotinas bintana ning... uy. Ubog pa man tingali ko. Lain pa man akong pananaw. Lahi naman ang kolor sa kotina din sa hotel. O gilisan sa mga room boys. Di na sila magpahibaw na ako. Musudlan na sila diretso ning akong lawak. Kasakit ka ko. Nag-hangover ko na. Nasubraan ko gabi na. Tagkang gitingali din akong nainom. Mabangon ko bi. Mga piko para mawaning akong hangover. Uy! Hubo ko? Nganong naked man ko? Hubo ko tanan. Hasta nga akong boxer shirt. Wa na! Binuang. Binuang ina. Uy, di gina may tabo nga matuog ko nga wa ko'y boxer shirts. Pero, diba? Yun ba? Nganong nagubo mang kustanan? Tuod si Bro Alden. Siya ka ang nagubo na ako tanan? Nganong hubuan sa kunyas tanan? Nabayot na siya? Pero, time pa ba? Libo ko yun. Mawagin niya akong kwarto din sa hotel. Pag nausab man, hubog pa ko. Di naman ko hubog. Pero, yun na pa. Mura magnigamay niya akong kwarto. Ay, binuang ni. Hain be ko. Sa muka sa ni Unlana. Uy. Uy. Tao? Uy, tao itong nagbukod sa puting bedsheet nga. Gituan akong dakong unlan. Ug akong nawakli og nahog gikan din sa kama. Nganong may kaupan man ko din Uy. Nagparog na ko ni sa katring nga hubo tanan. Binuang ni. Diba? Yun na ba? Kanang nahog nga bedsheet. Nalukot ang tanan bedsheet sa tao nga natagak sa kama. Kinsa magana? Si Bro Alden ka na? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!